Mga kasama mayong adlaw, welcome sa another episode sa One-on-One sa Straight to the Point. Ako gihapon ni Radio Man Michelle Miral Galve. Karong adlaw nindot ang atong hisgutan, may kalabutan kini sa atong gitawag mga kasama nga paghinumdom sa adlaw sa mga patay or sa atong special coverage sa Undas 2023. Og espesyal pod ang atong bisita karong buntaga mga kasama. Gumikan duol pod ni siya sa akong kasing-kasing. He is also my spiritual mentor, ang senior pastor sa the International Family Ministries of River of Life Incorporated. Mga kasama, Pastor Brendo Medina. Pastor, good morning, Pastor. Good morning. Mayong adlaw, Sel, og alang po sa tanan nga mga nagapaminaw og everyday unsa ni subscribe no sa ato ang DXDC RMN. Og it's an honor for me to be here no sa ato ang segment karong buntag. Truly, it's my honor, Pastor, no, because talagsaon mong kayo din panahon para sa buwa. So, this time is a special time for me, especially personally, because I could really bring enlightenment back, no, sa atong mga tagpaminaw sa mga nag-view karon sa live streaming, especially kung mahisgot tag mga kalagkalag, no. Kay kung mga tag-kalagkalag, gusto na gid karon, Pastor, no, kanang madunggan gid nato nga halapit na ang kalagkalag. Ang akong mama nga namatay nga kami adto, murag siya gid ba? Siya gid tong nagkuan sa ning agi sa akong tukod ug uban pang mga tinuuhan, no? Kalabutan sa mga labi na kung hapit na ang adlaw sa mga patay, itawag ba nila. Pero Pastor, unsa may biblical explanation ani, Pastor? Kanang mga nagpakita, nagparamdam, mga butterflies kuno or unsa pa So ay humot nga kandila, ana. Nay magtingog-tingog sa kuan, kwarto. Bulak nga kuan ana. Unang-una, naay mga tulo ka basihan ang kinahanglan nato i-consider. No? Ang una, kaning gitawag nato nga gitudlo sa tuang katigulangan o tradisyon sa nana siya. Ikaduha, kaning gitudlo pod sa ato ang simbahan. No? Ana. Og siyempre ang ikatulo, kaning konsiderasyon, kung unsa pod ang gitudlo sa Biblia. Kay ang Biblia manggod mosurpas manggod na gikan sa tuang tradisyon o sa ato ang mga gitudlo sa ato, no? Muna nga, these are the three things una nga ato ang i-considera before tamo adto ani nga mga unsa ni kining ato ang topic karon. Yes, okay. Unang-una kaning pangutana nga tinuod ba nga mobisita, magpakita, magparandam ang mga minahal sa kinabuhi nga namatay na? Una, kung imong paminawon ang ato ang tradisyon, daghang madungog na to ani nga mga istorya, no? Nagpakita si nanay panahon sa kalagkalag, ana nagparamdam, nagdunay na simhutan nato nga baho sa kandila, bulak, ana. Muna kasagarang moabot sa itong una-una, kay muna ang gitudlo sa tuwa sa tradisyon. Sa simbahan naman po, gitudlo po sa ato, labi na kung bagong mamatay, 40 diyas, maglaroy-laroy ang kalag. Di pa na maanto dito sa langit, kay magahuman, magparandam, ana. Now, diri taron sa ikatulo nga konsiderasyon, ang Biblia. Unsa may mahitabo di ay? Basahon nimo sa Biblia sa Hebreano 9:27, nag-ingon dito nga sama sa pagkaagi, just as people are destined to die, buti pasabot ang tao, iyag yung destinasyon nga mamatay siya, and then after that to face judgment. Human ni ana siya matubang og paghukom. So kung tanaw nimo sa ikatulong konsiderasyon ang Bible, nagsulti nga human ang tao mamatay, matubang na dayon siya ang judgment, whether maatubi sa langit or maatubi sa impyerno, and then after that period, wala na giingon ang Bible nga mapakita ba, mukuan ba. So the Bible is silent. Okay. So the Bible is silent on that kana nga pangutana. So sa ako lang, kung kini tinuod ba nga mobisita sa tradisyon nga gitudlo, naay gitudlo ana. Pero kung moadto ka sa Biblia, which is to me, it's the final na authority, the Bible is silent. Alam mo, tamayon ko nga, dili ni tinuod, kay mas tuuhan man ako unsay naa sa Biblia, kay mas naa naman ni wala pa ato ang tradisyon, wala pa atong kuan. So, muna akong tubag ni ana nga pangutana. Okay.
Thank you, Pastor. No? So, ang kalag, di na gina siya maglaroy-laroy. Kung i-base nimo sa Bible nagtudlo nga human siya mamatay, abutit so gilain na sa iyang destinasyon. So, mo na nga mag-amping kita sa tuang kalag. Yes, exactly. No? Pastor, kana pong mga ginatawag ng mga aswang, Pastor. Ang akong tubag ni Ana, depende. Okay. Depende. Pwede oo, pwede pod dili. Ang tubag nako dili kung ang ginapasabot nato sa multo, aswang or kuan, kung maghisgot na siya sa katong tao nga namatay, unya pagkahuman magpakita siya ang tawagan na multo. Okay? Una, dili na tinuod. Kay sama sa to ang natun-an kaganina nga pagkahuman pagkamatay sa tao, di naman siya magpakita. Pero kung mangiyong kaog kanang kining mga multo, aswang, kaning mga sigbin, mga bulalakaw ug uban pa din tikbalang, kung maghisgot ni siya og espiritu nga daotan nga espiritu, mayong ko nga tinuod. Okay, tinuod. Naon sa may example ni Ana. Ang atong kalibutan gihimo ni sa duha ka bahin. Nay gitawag nato nga physical ug spiritual. Kaning buti pasabot kalibutan nga makita. Pero naa po spiritual. Mga buta nga gihimo sa Ginoo nga mga espiritu. Kanang makita nato na dito sa Episo, no? Kapitulo 6, Ephesians 6, no? 10 hanto dito sa 12, no? Makita nato dito nga si Pablo nagsulti nga kita nakigbatok dili sa mga butang nga makita kundi sa mga butang nga dili makita ug mga espiritu diha sa kawanangan. So adunay gitawag nato nga good spirit, naapoy mga bad spirit. Kani mga bad spirit mao ni silang mga demonic spirits. Kay espiritu man ni sila, wala sila capacity to express themselves. Kay espiritu man. So, nagkinahanglan sila og ilahang sudlan o flesh nga ilahang sudlan para i-express nila ang unsay naa sa ilahang sudod. That's exactly what happened to Adam and Eve, di ba, sa Garden of Eden. Di man ka-express si Satanas, so nisulod siya bitin. So, dito sa bitin, dito niya gi-express ang iyang pagtintal kang Adan ug kang Iba. Mali sa concrete biblical na example. Sa karon, when it comes kani mga multo, aswang, mga nana, these are actually demonic spirits nga nagsulod sa flesh. Kini nga flesh, pwede sunlan niya ang hayop. Karon remember mo atong, di ba, ang katong naalidtoy isa ka na demonyuhan, o niya pagkahuman, nahangyo siya nga musulod siya dito sa mga baboy. O, kaya ang espiritu gusto mo express, pero di man sa ka-express, ka-spirit man siya, so he needs a flesh para i-express ayahang self. Muna nga musulod sila mga tao. Muna yung mga tao nga na yung mga taong nasa niban, na demonyuhan, ang ilang mga nao mura ng mga aswang, inana. So makita nato na yung mga demonic spirits nga musulod din para ang tuyo og tumong hadlukon ang tao. Yes, Pastor. So naman ta sa hisgulan ng Pastor na kanang masaniban. Nga nang masaniban man ang tao, Pastor. Dapat ay ginapili, Pastor, ang mga demonic spirits, no? Nga ilang dipossess. Kung ikaw wala pa kay Kristo sa imong kinabuhi, wala pa kay Hesus sa imong kinabuhi, you are not possessed by the Holy Spirit. You can be possessed. Naisa dito sa story sa Bible nga na-possess unya ang gipangutana sa Ginoo. At atong tagaan na siya og diri sa Marcos 5, nga to sa Jess, na story din sa isa ka tawo nga kanunay na isang gilikay-likayan kay na demon possessed ni siya. Unya dito ra ba siya mupuyo sa kanang sementeryo? Unya kay ang sementeryo naun sa basa nga ang sementeryo kay labyanan magid pod sa ilahang lugar. Sumula ba gyud ang mga tao dito? Unya kaning tawanan kay dito man sa ganahan mupuyo. Kutob sa mulabay dito, iyagyon ko latahon. Halos niya patyon. Muna nga mahandok ang mga tao mulabay dito. Karon kay nakalabay man nga itong Ginoong Hesus dito. Di, tanaw niya, ayay na, pukoy biktimahon ani. So, iyang giadto, pag-adto niya kay matupad rin sa story. Basahon niyo man ang Marcos 5, 1, 10.
nakita niya ang atong Ginoo man. Nya kaila ba ni mga demonyo sa Ginoo? So pagtanaw niya Ginoo man, nakuyawan siya. Pahawa din ha. Gikuman siya sa Ginoo. Kinsa may pangalan nimo pa siya, ako si Legion. Nya ang Legion pati manadaghana. Kung mayon kang sa military, ang Legion is a group of military na pasubot daghang espiritu naa sa yaha. Mo tagingnan sa Ginoo, ikaw espiritu pahawa. Mo to nga pag ingon sa Ginoo nga pahawa, nihangyo siya nga, Ginoo, pwede ba kong muhangyo nga nighawa na ko dinhi mo, balhin lang ko anang mga baboy. So, but ipasabot nga ang kaning espiritu nga nisulod adtong tao nga nahimong gi-express ang iyang kaugalingon. Kung tan-aw nimo naguba gyud ang iyang kuan, gikahadlukan siya sa mga tao nga naa dito. Gitawag sang aswang. Kay kada labay mahadlok man gid sila ana. Pero ato makita dinhi nga ang tao naka-experience sa atong Ginoo gihimo gid siyang gawas nun. Pastor, nag-isgot naman taan ng relasyon sa Ginoo, Pastor, no? O balik na dito sa patay. Kung ang tao mamatay, na-mention mo kanina, duha ra gid na, langit or impyerno, no? So important gid na mamili na gid ta karon palang daan. Unsa may imong mensahe, Pastor, sa mga Ginoo kanang mga buhi pa karon? Ang Bible nagsulti nga ang dalan ngadto sa langit wa ang gilain ang atong Ginoo man gyud, no? Juan 14:6, ako ang dalan, ang kinabuhi, ang kamatuoran. Ug walay makaadto sa amahan gawas pinaagi kanako. Muna pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Mo bitaw hinungdan nga mianhi siya aron mamatay siya para bayaran ang atong sana. Or lastly, Pastor, no, ang paghatag og emphasis on personal relationship kay mao yung gihatagan nimo og emphasis gani na, Pastor. Lisod ba makaangkon og personal nga relasyon sa Ginoo, Pastor? Dili gyud lisod. Dili gyud lisod, mas lisod pang manguyab. At tinuod na. Kaya nga no, ang Ginoo, siya man gyud ang unang nangita sa tao. Pagkasala ni Adan og ni Eva, ang Ginoo nangita dayon siya. Mo bitaw nang tago sila kay nabaluan lang ang Ginoo na ana, nadungog lang tingog sa Ginoo, nadungog na nila ang tulob sa Ginoo mo nang tago-tago sila. Buti pasabot, una, di gid lisod magkaluog relasyon sa Ginoo. Una, kay siya ang unang nangita. Siguro karon naminaw ka dinhi sa to ang programa, first time mo na dungog ni, mo ni ang pamaagi nga gipangita ka sa Ginoo. Para ikaw mismo makabaton. Kay ang atong relasyon na putol. Og ang tuyo og tumong lang gyud sa atong Ginoo nga ipasid-uli ang relasyon, dili ang relihiyon. Ang relasyon mo may naputol. Kaya kanang reliyon, modern naman lang ng reliyon, bag-on naman lang na, no? Mga 1st century, mo naman lang na siya, pero 1st or 3rd century. Pero even before that, wala man na, no? Ang relasyon ang naputol. Iuli ang relasyon, mo na ang trabaho sa atong Ginoong Hesukristo. Mianhi siya, aron ipasid-uli ang atong relasyon, pinaagi kaniya. Pastor, for your message sa mga naminaw karon o sa mga nag-view, no? Ning tradisyon nato nakalagkala sa may mensahe nimo sa mga buhi pa karon. Alang sa to ang mga listeners o nga mga buhi pa sama namo. Ang akong mensahe mao ni nga nagpasalamat ta sa ato ang heritage nato, sa to ang mga katigulangan nga nagtudlo nato, sa to ang tradisyon kay nabaya po'y gamayng truth ana pod pananglitan katong tradisyon nga nagtuo nga human mamatay ang tao, nailaing kalibutan nga atong gipuy-an, mahimong mapuy-an nato. Tinuod man na, no? Bisan pa niya na, ang ato ang natun-an karon, no? Kay naging tuo man ta nga adunay tradisyon nga pagtulunan, adunay pa gitudlo sa simbahan, ug ano na pa gitudlo sa Biblia. So, alang nako sa mga tigpaminaw karon, ako nagalaom nga kining ato ang segment karon, sir. Nakaabri sa atong hunahuna. Yes. Og nanginaot ko nga pinagi niini mausab ang atong panglantaw mahitungod niining kalag-kalag. Okay? Nga ang kalag-kalag nagsintro ni siya sa kamatuoran unsa ang kamatayon, asa ta moadto, okay? Og unsay mahitabo no panahon nga maabot pud ni sa ato ang kinabuhi. So muna ako ang hatag nga encouragement alang natong tanan nga
salamat pod no sa ining opportunity no sa ato ang RMN no DXDC paghatag niini somehow nga kining ako ang time karon nakahatag og paglamdag no sa mga pangutana nga kasagaran ato ang isip no panahon sa tuang pagselebra niining undas. Thank you, Pastor. No? For me personally, for a special jud gaining edition kay kadaan daw mag-isgot pamutag mga balita o sa truth about political, but this is the ultimate truth, no? Kanang sa atong kinabuhi about life and death, no? So salamat kay nga na tinaawan ta karon, labi na kanang mga patay, mga kalag, whatever. So karon ato nang tama lang ato ang mindset, no? About ani ng mga butang. Of course, mga kasama, salamat kayo. Ako ang personal mentor, spiritual mentor, Pastor Bendo Medina, Pastor. Salamat kay Pastor sa You're welcome, sir. imong time ug pag-share po niini sa atong mga tigpabinaw. Di lang ako, apan daghan ang mga na-bless karon no, ug nahatagan og kahayag kalabot niini nga hisgotanan. Ayan. Mga kasama, daghang salamat ug uban ni ang sunod nga episode. Alang gihapon sa one-on-one sa Straight to the Point. Alang sa Undas 2023, ako si Radio Man Michelle Miral Galve. Tatak RMN!